ate ka dagan pagtao ni asa ko dan ulay. Dali sa basta mo ka. Dali ba dili oy. Di ba maulot pa. Sugan di mo ba? Sugan ni kanang pakin di ka buti. Ay maulot ta diri. Ayo lagi. Ayo mo ba nga uta. Di sunto dadon ni maulot. So pangka ka diao. May nagalo ka diri kay pare ka may buti. Ayo oy dagan tao lawon buti mo pati apa ginaw ni mo. Ayo susoy. Katong gitaw ni maulot. Ayo susoy ikaw lagi. Sa ikaw law ni mo god. Masa bisa ni mo. Ayo balik balik. Bisa ni main bros. Isa ba ni yung ha? Ani? Kanang H9 or yung magini house mag-oy. Isang tao ka eh. Sa lalis mo kanin na lang palit sa ako ba kanin ba? Kanin Presyo na! Ano ba ito? Price ba? Ha? Presyo ba? Kanang may ano ba? O, lagi na. Makutano ako rin yung ano may presyo. Kanang sikro na sikro! Sus! Bayaran mo ba? Ah, bayaran. Bayaran mo ba? Mauli ang kuhan price ka na ang kapamilya sa iyo ba? Kapamilya si 169. Hindi ka hilaw. Ituon ka no? Sige kong lalit. Okay mo. Makita ninyo na hindi kayo mga pagkaon dahil. Yan lang. Please subscribe Kodobanhon Vibe. Balik ka po. Ay dapat sa tayo aso. Sige ka tapos sila. Chat mo. Uy, ana gani oh. Baligyan na. Apila. Ay, so wala unod. Di baligyan na gigibisan niya. Di design. Sige na kani amate. Na balik na dagat ay lang oy ba. Sa inyo lagi? Balik oy. Dibuwagan. Baligyan na, tagsinggong buok. Ato. Baligyan na. Taro mo. Ito, imo na na. Baligyan, ito eh. Umauna na buwagan. Ay, wala ko. Tay, ani eh. Huwag ka nagtawa ni lagi dalaan na nagdiri sa buhay. Daghan mo lang, pakitan ko ha. Pre. Oo, tama pre. Papaulay ko pre, yate, kidala mo ko niya ni dagang kay tao pre. Uyo, sa naman lang na. Bobo, ikaw ni mo, gawin. Isintado na ba? Asam dulu tadi ni. Ari tadi tu apa tu ni? Bukan apa. Tahu dulu sih. Tahu. Itu tadi oh. Ikut dah. Siapa ni dirinya kita dan diri dia kita tahu di mau dah aku. Kemarin kan. Okey. Oh Imna. Ini kita. Dili lagi masih kinas. Ayo pagkina. Aspa! Dili! Kusa manibay? Dili! Ibusan! Diya kayo mo abot na ng pagkaon diya! Asus! Uy! Bita! Ay! Siglang mo ba? Igala mo kung ito rin ito. Maulaw mo yun ang tao rin ito. Igala ka na mo dire para makakol mo ka ba? Makakalubilo ka din ng tao ba? Masweet mo ka din sa lugar ba? Para di ka masaan. Ayaw mo ganda ang batasan mo dito sa bukid. Dahil di mo rin ang siyudad. Puyo, natawa rin ka sa mga tao. Puyo ang mga kanang chill ba, chill. Ang sabi ng chill, pre. Kalma ba, kalma. Ano mo kumari ko? Pugi ko. Ayaw, pre. Ako yung hirap kong ipakulawan. Hindi na lang kong hinagtaw. So! Chill ba? Chill! Kailangan chill! Nagtagtaw yung pagkakalan mo. Puyo! Chill ba? Di ba na lang sa mga tao?
Gila ka mo? Tubig niya, tubig. Gusto di mo. Unsa na Unsa? Nga naman mo? At tayo di ko ilabot na ni pre. Saan pagkakapili mo? Kami nagkamera man. Ang lain kayo. Saan pagkakapili mo? Kami nagdas kamera. Sana unsang ano dagog kamera. Pwede rin na ma-apil. Apil ta kadira. Tanawa na po. Pasyo po na. Hoy! Ihas pa ni mo oy. Dili namon boy butin ako ni tapos na may kahaw. Wa pa taw na ga siga. Ayaw lagi pangilabot. Sus. Ayaw lagi. Ayaw ba niyo ni? Oh, sige na. Ganahan ka lungat, oh. Sige. Oh, lungat ka na. Sige na. Ibutan na, lungat ka na. Gani, lungat ka na. Bubo kay ka. Bubo. Unya, lami. Pati mo halangan ninyo. Dan, sige, makatuga-tuga. Has, kay ka. Sige na. Tari kang nakalam. Takna na, pre. Punta mo na sa kadin, sa kamao niya. Oh, mana na siya. Di ba ni siga? Ito lagi kay magkuha pa lagi may kaning kahoy ba? Bukid ba to? Kali sundan din. Ngano bisiga? High-tech ang sundan, high-tech. High-tech ang sundan. Bisiga. Atras ka. Ay, ini ko. Bigil tawo. Yan mo, ano ba nakukuhan? Uy, nakasuga ko na standard. Ano eh? Iyo na iya pulo. Tubig mo to? Hiko na. May way sulod. Hiko na kayo. Tanaw na kung buwag na matanaw na, balik ka may hapa. Tanaw na Payo ay. Saan ba? Ano? Tama. Tignan mo lang mabuti ano. Kapot. Alas, ang kapot. Butang. Ano bitsino? Gaya ni mo oy. Oh, Anak. Ako ra tong gibutang. Imo bitsino to na. Di, design na ni tanawa na ko nung namin ibitsin sulod. Tanawa na ko na. Ikaw na pre, kaya ako yung okay pre. Bantay na ko na pre. Gas, na eh. Ako bidang sila bigay. Papasok ka diha. Sus, Uy, mapasok na Tanaw na tanaw. Ikay-upat. Uy! Ay, kay bakit mabaw na? Di ba para sa inyo na? Tuloy sa inyo na karon. Sige Puyo, ka. ay. Tama na ang lawan. Maujud. Oh, mayabo na. Biga, ilapot pa. Ano man, kita lagi berikan sini na takutan salta di sa Cebu pre. Ano pre kinako pre na kuat sa mga tao pre. Ano man to over pre. Isu lagi sampol pre. Huwag na gutok. Oh, Sana po. Sige, o ka na. O ka na yung karon. kaong ginagaway sudan-sudan. Oh, ayaw mo lagi. Mas pasok kami na. Unya sa kadot lagi. Maluto ka lagi na. Ihalas yun mo eh. Tanawa na paong na ikiting pa. Tanawa. Lagi. Wala na kasi ka, kay imo man kita ihop. Nanasat. Ayaw na pinigil sa Kalbak puti ni kam. Sige na, manalik. Buya ni baklo ni. Okay na. Tos mo na. Sige na, tos mo buwan na. Sige na. Oh, Tanawa.
Hoy, ako na may gamay, ako na iwas na. Ikaw na lang ya. Ako may gamay, ako na iwas. Ayaw na lagi. Inyo pinang-ibayaran niyo. Dagang kay tao mo. Lain kay tumabot mo. Nanasagay ang tao makakita dagan kayo. Ito, dapat may suot, gamay ba? Gamay.